Kabalo ba kamo nga sa pagtuon sa theology, nakitay four guiding principles? Una nga na, correlation. Ikaduha, balance. Ikatulo, consistency. Ikaapat, accuracy. Now, tunan ta para masabtan ta pag-ayo. Four guiding principles sa pagtuon sa theology. Unang-una, correlation. We will study relationships within and between doctrines in order to correlate them properly. Example, how Christology relates to eschatology. Now, nagtuon kini about sa mga relasyon sa matag doktrina. Atong studyhan ang relasyon sa matag doktrina ug unsay relasyon sa matag doktrina. Example, unsay relasyon sa Christology sa eschatology. Christology meaning study of Christ. Eschatology meaning study of future events. Example, pagbalik ni Kristo Jesus, pag-abot sa 666, pag-abot sa tribulation, mao na ang eschatology nga mga topics. Now, unsay relasyon sa Christology o eschatology. Now, mao na siya ang una nga principle, correlation sa matag doctrines. Ikaduha, balance. Now, unsa ning balance? We will study all the central texts of Scripture, both OT and NT, to determine the whole counsel of God with no bias toward one doctrine. Now, nay balance. Nagpasabot mga igsoon nga sa pagtuon nato sa mga doktrina dapat balanse. Dili kay ang isa bugat, ang isa gamay. Tan-aw nato ang all central texts sa scripture sa Old Testament o sa New Testament. Atong tan-awon ba atong timbang-timbangon gyud aron atong ma-determine ang whole counsel of God. Naunsa man ning whole counsel of God? Tanan nga gi-reveal nga katudloanan sa Ginoo. Mao na meaning sa whole counsel of God. Tanan nga gitudlo sa Ginoo, tanan nga sugo sa Ginoo, tanan nga teaching sa Ginoo sa Old Testament ug New Testament. Mao na whole counsel of God. Now aton tan-awon ang mga central points sa mga doctrines, mga verses, ug atong balanse-balansehon. Ug dili kita magbias sa matag doktrina. Na ikatulong nga prinsipyo is consistency. Unsay consistency? Na pang consistent, dili kay palong-palong kung dili kanunay. Now, we will seek to harmonize all central texts and doctrinal concepts. Example, humanity and deity of Christ. So atong i-consistent mga igsoon. Example, si Kristo Jesus tawo, dayon siya pod Ginoo. Now ato kanang i-harmonize nga mga katudloanan. Kay tinuod ba mga igsoon nga gitudlo nga si Kristo human? Gitudlo pod sa pulong sa Ginoo nga si Kristo divine or Ginoo. So ato kanang i-harmonize. Dihay nato ni sulbaron sa prinsipyo nga consistency. Ikaapat, accuracy. Pagka-accurate, pagka-insakto gid ba kanang igo gid nato gid ang tinuod nga doktrina. Accuracy. We will strive to be biblically correct based on what the text says. Kung unsa ang gisulti sa scripture, ato gyung interpret nga maugid na siya. Dili kita mag-interpret nga wala gisulti sa Bible. Kung unsa lang ang gisulti sa Bible, mao na atong i-interpret ug atong itudlo. Dapat correct gyud da sa atong mga doktrina. Dili kita magtudlo og doctrine nga agawas sa Bible, ikaduha against sa Bible. Basta ganyan kita katudloanan nga against sa Bible, dili ka na nato dawaton. Kinahanglan accurate kita sa ato nga pagtuon. So mao kana siya ang four guiding principles sa pagtuon sa theology.